Mayor sa Dakbayan sa Talisay, mimando sa Talisay City Health Office sa paghingusog na usab sa misting sa kabaranggayan. Kinitungod kay sa may aging buwan lang, 29 ang nadugang ang mga kaso sa dengue ug usa ang namatay. Ano ang report ni Femari Dumabo? Kung sa nangaging mga buwan, magdepende ang Talisay City Health sa request sa pamisting sa barangay. Karon, himo na nila ang duha ngadto sa tulo ka misting sa mga barangay nga dunay natalang daghang kaso sa dengue, sama sa barangay Puok, Linaw, Biasong ug Mohon. Gawa sa pamisting, susihon usab sa maong buhatan ang mga napundo nga tubig. Of course, naagid ang dengue because of the climate. So atong gibuhat karon sa mga barangays na taas-taas ang dengue, nagpa-survey ta dito kanang namay gitawag og entomology survey. Mo'y gibuhat sa City Health karon og to determine na asa ta magmisting. Mortality o pag last month? Last month sa Mohon, mga 4-year-old nga batang babae. Nag-entomology survey sa Linaw o sa Puok, no, para mahibawan nga gikan sa water sample nga gikuha nga naay kanang mga nguyo-nguyo, matana namo kung Aedes aegypti ba ni nga mga lamok. Gitugan ni Dr. Alanzado nga ang Talisay City Health nitala og 29 ka kaso sa dengue niadtong Oktubre ug 13 naning tunga-tunga sa buwan sa Nobyembre. Usa ang natalang dugang namatay sa niaging buwan, hinungdan nga ning tuiga 5 na ang mortality sa kaso sa dengue. Usa ang natalang dugang namatay sa niaging buwan, hinungdan nga ning tuiga 5 na ang mortality sa kaso sa dengue sa Dakbayan sa Talisay. Gipaabot pa hinuon nila ang datos gikan sa Regional Epidemiology Surveillance Unit. Alang sa kritibuk ang data gikan sa Enero hangtod karong buwana. Even sa previous month, September po nila, naday sila yung mga unreported cases. So pag ato sa dengue task force, sumatoy lang nakuha mga 29 ka buok. Then karon na lang may mga 13 pero middle of the month pa maguta. So expect nga daghan lang gihapon karon. Medyo alarming na siya pero at least under control. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.